Usa sa mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong pagbasa og sa ebanghelyo kinig yung paghimog planos kinabuhi. Na ba mo'y planos inyong kinabuhi? Maayo. Nya, natuman inyong mga plano. Karon si Kapfe, iyang gisigihag ingon ang iyang mga kauban sa barangay nga ayaw ko ninyo manyanitahi ha. Nya doon na may hudas sa ilang mga kuan, ilang mga mga konsihal. Mudo na may hudas, ambot si Judas Tadios ba to siya or si Judas baka to Iscariote. Wa mo patuo, gahig ulo ba, naghimog yung plano. Mao na niabot dinhi ang taga-Bulhoon nga tigmanyanita. Bot makauli pa baka ning buhi nga to sila layo-layo ra ba to. So ingon ana no. Pero kining plano giplano ni uban sad sa tumong nga pagpaambit sa mensahis Ginoo o pagdugang paghatag sa gibugaton ba sa pag-ila o pagpasalamat sa kinabuhi. Kay nindot man kay ni sila mo manyanita ning taga Bulhoon kay naamang gyoy gospel hasta ilang kanta na asay sayaw ana kaon dayon paghuman. So plano kasagaran nato ang atong paagi ingon ani magplano ta nya human magampo din tas Ginoo nga matuman atong plano. Mao man ginay saga di ba? Magplano kang magminyo, magampo ka makitag uyab. Magplano ka mo graduate ang imong anak sa college, magampo din ka nga mahimo siyang buotan unya bright. Magplano ka sa imong pamilya, maghuna-huna din ka kanus ako magpalaygit, kanus ako unsay akong imnon pila ka anak among himuon nya imo din ang tumanon. Ang manag-uyab sad magplano sad nga magtinukhangay bisag way kasal ila sa dayon ng ampuan Ginoo in town di lang gid unta muuan ron haron dili may mabasa dito sa Gunoyan mga nana ba. Magplano ba? Plano sila. Pero kasagaran lagi nato magplano usa una magampos Ginoo nga matuman ang plano. Pero si Jesus lahi. Tibuok gabi siyang gaampo sa Ginoo aron ipakita sa amahan unsa may iyang giplano para sa iyang kinabuhi. Mao to nga pagkabuntag gituman ni Kristo ang plano sa amahan. Bunga sa iyang pagampo nakita niya nga ang plano sa amahan magpili siya sa daghan niyang mga sumusunod. Magpili ra siya og 12 ka buok. Di ba unfair? Nganong mo pili raman kag 12? Kami ganiron dito tanang nanambong nakapupo gimi atong tanaman ni kafe dito nga nindot kay mga bunga. Kami gitanan gitagaan kay kunay usan di tagaan unfair. Unfair. Di ba? Pero si Jesus mituman si ana. Pila guto kalibo, tag 5,000, tag 10,000 gutoy mo kuyog niya. Sigig pangita niya. Pero 12 ra kabuk ang gipili. Naapil pag yun intawag pili, ang ilado kaayo nga buangon nga mao si Judas Iscariote. Nakaingon gitingali tong uban, grabihas, Judas naapil. Wa ka masayo pang Espiritu Santo ana. Ana ba? Pero kay plano man sa amahan, tuman si Jesus. Giapil si Judas nga mabudhion. Nya, unsa may resulta? Unsay resulta? Kadto gyud Judas, mo'y nakaingong nalansang siya sa cross. Nya nagmahay si Jesus. Nakadungog mong nagmahay siya. Kay ngano man di man niya plano man sa amahan. Kamuron sa inyong kaminyoon, wa mo magmahay. Sige, tubag. Wa mo nagmahay. Oy, magadaong ninyo, klaro kayo. Abot kafe, wa ba na siya magmahay? Daghan kay ron oy nagmahay, moingon man gani nga rin ako kanang magpa-counseling sus padre. Og dip alang gyud tungod sa mga bata kay nagyung buwagan.
Ana, nasayop ko pa diri, nasuyop gyud ko pagpili aning buang-buang dako. Nya gatuo siya ray nasayop, ang kadto sa ding usa gasigi sa dingon, kanus man ni mamatay ni panuwa ang dako. Gatuo siya magsiyaray nagantos, ang kadto sa ding usa, nangasayop kuno sila pili. I made a wrong decision. I made a mistake in my choice. I have the right to be happy. Divorce ta. Kay mangita ko right person. Istorya eh. Asa ko kakakita og right person nga kada person na may left na say right. So mangita kag pulos right, kalain na ng persona no. Pulos right na ginay left. Mo na mo left ka dire kay mangita kag right, ay gapot sa nimo dito na say left. Mona, there is no such thing as right person. Unsa man? Only right decision and die for it. Decide to love a person and die for it. Pero haron ka makahimog desisyon pag ampo. Ampo yun. Ampuig maayo. Nya pangutan ang Ginoo sa iyang plano nimo. Kay kung di ka mangutana ana, ang imong plano, wa man ay siguro. Pero ang planos Ginoo, wap agani ka matao, wap agani ka imabdo sa imong inahan. Kumpleto na ng planos Ginoo hangtod sa pagbalik nimo dito sa langit. Kumpleto na na. Di ba ningon si propeta, kung kibaw ito kisa itong propeta ha? Jeremias ba ito? Ningon siya, sa wala pagani ako gipanamkon sa akong inahan, giplanuhan ako sa Ginoo, gitawag na ako sa Ginoo. Si San Pablo sa niingon, sa wala pa gani buhata ang kalibutan, naa natas planos Ginoo. O kana, ang ato na lang di ay ang pagpangitag plano. Kaning bana ni kafe, kamao man ni anang tanaw-tanaw anang plano bas building. Kay kuan man sa tay kurso nimo bre? Engineer. Oh, ana. Kana mga engineer, magtan-aw na sila sa plano, asa na mo tukod og building og way plano. Ang Ginoo na naman sa plano nato, na sa blueprint. Ang ato na lang ang pagsubay na lang. Mao na problema diha kung nasubay ba taros plano. Kini akong pagkapari, nasubay ka na sa ako plano sa Ginoo. Ambot lang ninyo. Ano ka mo manoy mo kana pa religyo ano kang wa nimo kon celebrate gusto siguro siya nga mahimo siyang ulitaw kana pa religyo kuan mami ana classmate mami ana sa kaning philosophy ni gawas man na paghuman ni regency man na ambot sa plano niya basig mutilaw sa siya sa daghang tilawanan ya pagkatagbaw na ni balik ay ambot ka og plano ba katos Ginoo nga mobalik siya. Ang pangutan na alanas pa religyon. Aka mo din nakatilaw sa mo ana. Hapit ko mo din 5 katuig ang pahimos ana niya. Ako karon 2 pa lang katuig tagbaw na mo. So na planos Ginoo. Kamo diha karon, kamong nangaminyo, kamong mga dalagag ulitaw, kamong nanganhi dinhi nga taga-bulhoon kay magmanyanita, plano kanis Ginoo. Kaning nagsakristan din di kani pararanis pamahaw. Kana bang ingon ana ba? Saon na to pagkahibaw sa planos Ginoo, nga mao ginay planos Ginoo, nasubay kas planos Ginoo. Kay bawo mo. Unsaon pagsiguro nga plano ginas Ginoo? Sige. Pareha ra ba tawa sa kay bawo? Para nako ay mga duha tingali ka giya sa ato karong gibasa og sa salmo. Matud pa sa atong gibasa sa unang pagbasa, niingon si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios, mga sakop na sa iyang lawas. Ang imo ganing desisyon o kanang nisod sa imong hunahuna, makapromote gani og unity, makapromote gani
sa pagpalambo sa simbahan sa lawas ni Kristo. Dili gani makapromote og pag-iyahay, dili makapromote og panag-away, dili makapromote og panagbahin-bahin kana plano nas Ginoo. Inigminyo nimo nya ang imong giminyuan, imong igagaw, igtagutlo, di ka mabungkag inyong mga relatives. Ngayon, nauna ako no. Nga, you love each other, pero mag-agaw mo tagsa. Mabungkag, dili. Uy, tubag. Karon daghan ra ba kayong nag-unay? Nag-unay ay. Nga ilag yung padayunon kay they love each other. Bahala na kadiha. You and me against the world. Manjarog na ay mag-text-text na kung madre. Nga ang plano magminyo gyud mi. Makapromote bag unity? Of course. Makapromote yun. Parokya o monasteryo magkahiusa. Pero makaguba sa pagtuo, dili makalambo sa katauhan sa Dios. So ang una din natong hunahunaon, kining akong desisyon, makatabang ba ni aron masantos ang katauhan? Mulambo ba? Kining ilang pagmanyanita ron din makapalambo ba ni kahiusa? Makapalambo. O planos sa Dios, check. Ana. Makapalangit ba sa nila? Nga naghimos manyanita, labi na tong konsehal nga nagplano? Yes, o check. Pwede na ba sila mamatay? Yes, check. Oh. So, pwede na sila mamatay. Kaya nga naman, nagsubay mas planos, Ginoo. So, munay una ha? Di karon kanang inyong panag-uyab-uyab diha. Plano ba nas Ginoo? Kanang inyong panag-uyab-uyab, pulos ra ba mo babay? Nya nagsige mo uyab-uyab, di gid mo magbuwag kay you love each other. Plano nas Ginoo? Makapromote na og holiness and unity. Kamong puro laki nga nagtipon diha, gumutod saon anyo pagkumbate. Plano ka nas Ginoo. Kamong nagkabit-kabit, siging kabit-kabit. Minyo ra ba na nya dalaga ka, nya tungod lang kay kwartahan, maluwas-luwas ang imong kapobre. Unsa man, may ka na, plano ka nas Ginoo. O imo ra gid nang plano nga maarang-arang inyong pagkabutang. Kanang imong pag-abroad, taron lang tagaan nimog maayong kaugmaon imong pamilya, nahasubay ba nas planos Ginoo? Makapromote ba na sa inyong unity, sa inyong holiness and closeness to the body of Christ? Kining akong pagkapari din kining gibuhat na kus parokya, makapromote ba ni og unity, holiness? Og wa na gani, hunongon tanan hunongon. Bitaw, way kapuslanan. Kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, makapromote nag unity, holiness of life. Sige. Tubag ka. Kanis Father Ligio, murag ubay-ubay na sila nagsuon. Kaya pagkuan na to, pag manyanita, murag daghan man to ni sayo-sayaw dito. Pila mo ka buok, Dre? 10? Ikapila man ka? Ikasiyam. Si Father Ligio ang buutan kay natong pare. Warakos kumingkings kabuutan. Ikasiyam sa napu ka managsuon. Og nisod pas hunahuna sa ilang ginikanan ang ilang plano, duha ra gid unta to kabuok. 40 na ni gilabay na ni sa basurahan. Ikasiyam gud nya duha ray plano, two-child policy. Wa na ni angayan na kining iabot ning naunga nya karon mo ikinabuutanan maopay kinagwapuhan nya may nalan ang gwapo kaysa gwapa kana ba inana nya giabot lang ako nindot kay itong mga choir unom kami sa pamilya ako ra gyoy gwapa sus og namatay pa na siya ra gyoy gwapa itong katakanta nyo ganiha ba. Hindi kingon ako ra gyoy gwapa nako hilasa ha. Ta joke lang na. Ay ako, 5 sa may kapamilya, ako ra man say. So, in short, basta tumanon tong planos Ginoo, example ka ng pagpanganak,
Ayaw pagtuo nga di malas na tungod kay ika-12 na nimong pagmabdos, tungod kay ika-14 na nimong anak, tungod kay imo na ng ika-16 nga anak. Ako, nakadungog ko, murag si Cardinal Sin, anhing Cardinal Sin, ambot og tinuo, na limot man ko ato, murag ika-13, siyang anak. Ug napay ubang mga pari, nga ika-15 nga anak, sa 18 kabuk mo nagsuon, nga gi-abort pa. Wa na tay tigmisa. Wa sa dun ta katagamtam og dako-dakong kolekta. Katong na naguna, asam to ka kolekta, pari raman, inigdo pa, hipos. Ang pasabot lang sa Ginoo ba, ayaw mo kahadlok pagsubay sa akong plano, bisan pa usahay, di na mo kasabot, ug wa na gyud masubay sa inyong personal plans. Sunda si Kristo. Ug matod pa sa atong Salmo Responsorio, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pasabot di ay, kung maghimo tag plano, siguro agyod nga magsabwag na sa mensahe sa Ginoo. Kanang internet ba, gisaway man gid na, bisag ako di mo ganahan ana, internet nga anha na lang magyampungad sa internet ang bata. Pero karong bag-ong na santos, nga dali kay na santos, o patra ka tuig gikas pagkamatay na beatified na si Blessed Carlo Acutis. Namatay siya. 15 anyos man ting ito. Ang iya internet. Ang iya jong hilig internet. Pero gahimo siya websites para isabwag ang mga milagro sa simbahan ngadtos katawhan. Iyang gihimo-himuan og nindot kaayo nga mga design aron ma-attract ang mga mananaw og makasiguro gid sila nga makasabot og ma-attracted sa mga milagro sa simbahan og ang kinabuhi sa mga santos iyang gipaambit diha sa webs, diha sa kanang cyber world. Og maunay iyang gustong pakamatyan og namatay gid siya at age 15. Pero matod pa niya, inikamatay nako, magpabaha kog daghan kay mga milagro, kay grabe kaayo ang grasyas Ginoo. Og nibaha gid ang milagro. Og mao na matay siya 2016, karon 2020, wa na, blessed na siya. Naunhan pa niya ang ato ganing obispo dinhi nga Santosonon sad si Bishop Chupilo Kamumot. Naunhan niya tungod sa iyang paggamit sa internet according to the plan of God. So kamong mga kusog ay mo gamit og internet, ayaw mo pagsigtan-aw ng mga porn, kanang sigigtan-aw ng mga movie, siging selfie-selfie niya, i-upload dayon, ilis-ilisan ang ilong, ilis-ilisan ang naong. Ayaw mo ana, mga binuang as internet. Ang planos Ginoo sa internet, nga isabwag nato sa mas lapad na lugar ang mensahis Ginoo. Muni kini atong misa bisag puol kay ni paminahon ato gining gi-upload diha sa YouTube. Malingaw mo sa dili, okay ra. Ang nalingaw malangit, ang nagkusmod maimpierno. Ana simple ra kayo. Nya kay mo announce mo sa dinhi, donate mo kay naatay mga project. Ang mo donate, malangit. Ang mo ingon sad sige lang nig pangwarta. Hibaw na mo gasa mo pa dong. Nagod. Para karon nag-ingon ta karong October 31 mo tapos tas atong rosary man. Nya naatay gihimong living rosary sa 5 ka chapels, nya ato silang gihimong contest. Ang first prize 12 ka sakong bugas, ang second 10 sacks of rice kanang Lion Ivory ang brand. O nya ang third prize pila to? 8 kasako. O niya ang fourth, kay 5 mas ka chapel, pulos winner. Ang fourth, unom. Niya ang fifth, 4 kasako. Ako man yung gi-announce. Karon, nanay ni angkon sa fourth, nanay ni angkon sa first, nanasay ni angkon sa second. Third na lang og fourth ang way ni angkon. Og mo angkon mo ron ani. Diwa na? Malangit na mo. May ni angkon, so manindog na lang ta.